Ang tigbalantay sa kahoy nga nara. Sa usa ka tunghaan sa barangay Magsaysay, naay usa ka ilado nga kahoy. Ang dambuhalang kahoy sa nara nga nagatindog sa kilid sa may gate sa Magsaysay Integrated School. Kung pagapangutan-on ang mga residente sa maong barangay, wala na'y nakahinumdum kung kanus akin ni gitanom. Subay pa sa mga katigulangan, karaan pa kini sa pinakaunang istruktura sa eskwelahan. Pipila ka dekada na ang milabay, daghan na og pagbag-o sa maong lugar. Ang mga istruktura sa palibot ug ang hinay-hinay na pagdako sa populasyon sa maong barangay. Apan, makita na nagpabiling lig-on lang gihapon ang maong kahoy sa nara. Kaniadtong Magsaysay Elementary School pa lamang ang tawag sa maong eskwelahan hangtod sa nahimo na kining Magsaysay Integrated School. Nagabarog lang gihapon ang maong kahoya. Ang kahoy nga nara nahimutang sa kilid sa gate sa maong eskwelahan. Makita na anaa kini sa wala pa ang gate sa eskwelahan, kay ang mga bakal nga gigamit sa paghimo sa haligi sa maong gate konektado sa isig ka kilid sa nara. Ang mga gamot mura kadako sa usa ka bitin nga nagunit sa yuta, ug ang mga sanga nagsilbing atop nga naghatag og bugnaw nga landong sa tanang estudyante. Alang sa uban, usa lang kini ka kahoy. Apan alang sa mga katiguangan, kini ang sentro sa misteryo sa lugar. Sukad pa sa una, ang mga taga didto naandan na nga muingon og tabi apo kada maagi sila sa ilawom niini. Tabi apo, labay mi. Kini nga mga pulong ang sige nga ginapasinad-an sa mga ginikanan ug mga apuhan sa ilang mga bata. Para sa ila, isa kini katimaan sa respeto sa nagpuyo nga dili makita. Ingon sa mga tiguang, dili daw kita ang tag-iya sa kalibutan, kundi mga lumalabay lamang. Maong kinahanglan mangayo kita og agianan. Sukad pa sa una, nagatuon ang mga residente sa barangay nga taw-an gayud ang maong kahoy. Busa dili gayud ta magpasagad og kiat dapit sa kahoy ug dapat nga mananghid usa ta molabay. Apan tungod sa modernong panahon, daghan ng mga batan-on ang wala nagtuon niini. Alang kanila, usan na lang kini ka ordinaryo nga kahoy. Sa una pang panahon, ang trahedya sa duha ka bata ang nagapamatuod sa mga residente nga aduna gayoy nagabalantay sa maong kahoy. Usa ka hapon, ang estudyante nga si Lemuel nagsigi og balik-balik og labay dapit sa kahoy kay sige og pagambas sa iyang maong bisikleta. Niabot na hapit na ang kilom-kilom, samtang paspas kaayo siya nagbisikleta paingon sa gate, wala siya mitaboy umihinay man lang. Nakatawa pa siya samtang nag-ingon sa iyang kauban, dili tinuod nang nay nagpuyo sa kahoy, atik-atik ra na. Sa wala damha, kalit lang nalabay si Lemuel sa iyang bisikleta ug nagbanggaan kini sa usa ka motorsiklo. Napantok ang iyang ulo ug sakit kaayo ang iyang pagkatumbas sa mga bato. Dali-dali siyang gidala sa balay tambalanan kay iyang ilong kini nagkadugo og ayo. Wala madugay human sa nahitabo ni Lemuel, ang batang si Zarin na usab ang nabiktima. Samtang nagdula siya sa iyang mga kauban dapit sa nara, naay usa ka gamay bato nga nikalit lang milupad. Nga murag naay nilabay ug niigo gyud kini sa iyang mata. Tungod sa maong aksidente, nabuta ang usa ka mata ni Zaren. Ang iyang mga singgit sa kasakit milanog sa tibuok campus. Dinhina nagsugod ang pagduda sa mga tawo nga naay nasuko sa maong punuan. Pipila ka panahon na ang milabay nga nihilom na og usab ang mga panghitabo sa maong kahoy sa nara. Ang mga katigulangan nga maoy gapasinaad sa mga bata nga magtabi apo, hinay-hinay nang mipanaw. Usa ka ordinaryo nga adlaw sa eskwelahan, tingpanguli na niadto sa mga bata gikan sa eskwelahan. Apan, natagak ang dakong sanga sa kahoy o gapit matagakan ang isa ka bata sa maong eskwelahan. Nagdala kini og kabalakas sa mga ginikanan ug sa mga maestra sa maong eskwelahan. Kay dugay na og gabok naman gyud kini nga kahuya ug alang sa seguridad sa mga bata nga molabay dapit sa kahoy, nakadesisyon ang otoridad sa eskwelahan nga pangputlan na ang mga sanga niini. Gisugo ang pipila ka trabahante sa paghimo niini sa usa ka Sabado sa buntag. Apan ang ilang dako nga sayop kay diretso ra silang naggabas. Wala sila'y pahibalo sa komunidad, wala sila gihimo nga halad ug labaw sa tanan. Wala gyud sila'y pagpananghid sa nagpuyo niini. Samtang ginaputol ang dagkong mga sanga,
Ang mga tawo sa palibot nagabati og lahi nga kabug-at, murag na ay nagpahiping kasuko sa matagtagak sa mga dahon ug kahoy. Ingon sa ubang saksi, ang tingog daw sa gabas dili ordinaryo. Murag na ay naghilak dungan sa pagputol sa kahoy. Human sa maong pagputol, ang mga trahedya misamot kagrabe ug mas makahadlok. Kagabi ini adto, ang ulitawo nga si Arnie nakaagi sa maong dapit. Si Arnie gikan sa usa ka selebrasyon ug medyo nahubog na kini. Samtang nagmaneho siya sa iyang motor, nagsalimuang siya og nagkanta-kanta. Wala na siyang hunahuna ang paghatag og respeto sa karaan nga punuan. Hinuon nanghi pa kini dapit sa gamot sa Nara. Pag-abot gyud niya sa atbang sa dakong kahoy, kalit lang may bugnaw ang hangin. Nanindog ang tanang balahibo ni Ani sa dihang iyang nakit-an sa iyang suga sa motor ang usa ka white lady nga nagtindog atbang sa mismo sa kahoy. Ang maong babaye nagsulob og puti nga sinina, taas og buhok ug wala kini nawong. Murag nilupad ang kalag niya sa kalisang. Ang iyang kahubog kalit lang nahana og nawasan. Ang iyang kasing-kasing murag mubuto na sa kakulba sa usa ka pamilok. Paspas pa sa kilat nga nisirit ang iyang motor paingon sa ilahang balay. Ang maong panghitabo paspas nga nikalat og gitabi sa mga silingan. Kini nga panghitabo nagapabalik sa mga karaang tuo-tuo nga aduna gayoy nagapuyo sa kahoy. Subay pa sa uban, basin ang nagpakita nga white lady ang usa sa nagpuyo sa Nara ug nasuko kini kay giguba ang ilahang pamuy-anan. Pipila ka semana ang milabay, nahibong ang mga residente sa kamatayon sa ilahang kabarangay nga usa ka maayong tao, si Mateo, usa ka karaan na nga caretaker ug nagapuyo atbang sa eskwelahan. Nakit-an na lamang siya sa iyang panimalay nga siya lamang isa ang nagpuyo na wala nay malay. Matod pa sa mga nakauban ni Mateo adlaw sa wala pa ang trahedya, nagreklamo daw kini nga sakit ug ayo ang iyahang tiyan. Apan pagkaugma, susihon unta kini sa mga kauban, nakita na lamang na wala na kini nagaginhawa. Wala malapas og pila ka bulan, ang watchman sa eskwelahan nga si Fernando ang sunod nga nabalita ang wala nay kinabuhi. Si Fernando ang dugay na kaayong nagbantay sa gate ug nagabagting sa bell sa eskwelahan kada gabii pag umuabot na ang oras sa curfew sa maong barangay. Adong nagyud kini respeto sa kahoy, pero ni aning gabi una napalgan na lang siya nga wala nay kinabuhi sa sulod sa iyang panimalay. Ang kabalaka ni samot sa dihang usa ka bata gikan sa sulod sa eskwelahan, ang kalit lang na usab ang lihok. Ang iyang lawas ni kurog ug maayo, ni puti ang mga mata ug ang iyang tingog nahimong lawom ug hadlok paminawon. Dili na kadto tingog sa usa ka bata. Gisapian ang maong bata ug usa ka espiritu. Gitabang nila kini, gibendisyonan ug hinay-hinay nga naulian. Pipila na pud ka adlaw ang milabay, sa tunga-tunga usab sa klase sa usa ka hapon, usa ka maestra ang kalit lang gitabang. Naghuot ang iyahang dughan ug naglisod siya og ginhawa. Matud pa, naay dili makita nga kamot nga nagpislit sa iyang kasing-kasing. Tungod sa kahadlok ug kabalaka sa mga panghitabo, ang mga otoridad sa eskwelahan, bisan pa nga ang uban wala nagatuo nga aduna gayoy elemento nga dili makita sa eskwelahan, nakadesisyon sila nga magkuha og dato nga pwedeng magpahigayon og ritual sa maong kahoy. Sa wala jud sila masayop, subay sa dato nasuko ang mga elemento nga nagpuyo sa Nara, kay giputol ang ilang panimalay nga wala gayoy tarong nga pagpananghid sa ila. Tungod ato, gipahalad ang tunghaan sa eskwelahan ug mga manok, guban pa nga kinahanglan sa ritual sa pagpangayo ug pagpasaylo sa nagpuyo sa kahoy sa Nara. Sukad ni adto, gipahimangnuan ang mga otoridad sa eskwelahan nga kung magputol man galing sila sa maong kahoy, dapat gayud sila nga mananghid pila ka adlaw ayha ang pagputol, kay matud pa aron sila matagaan og oras nga manghipos sa ilang gamit. Dinhi nila nakatunan ang pinakaimportanteng leksyon mahitungod sa pagpuyo uban sa kinaiyahan. Subay pa sa mga karaan ug sa mga mananambal nga gipatawag,
Dili pwedeng diretsohon og putol ang kahoy, kay basin ang sanga nga imong tangtangon maudi ay ang hagdanan, ang katre, o ang tibuok kwarto sa nagpuyo niini. Ang pagputol nga walay pananghid, parehas ra sa pagguba sa balay sa tawo, samtang naapa sila sa sulod. Sukad ni adto ang matag tabi apo o ang mga pananghid na pulong sa maong kahoy sa nara, nahimo nang timaan sa tinuod nga respeto. Ang dako nga nara nagpabiling lig-on, hilom nga nagbantay sa tanan. Ang eskwelahan naggahimo na og tinuod nga paghinungod ug wala nay laing trahedya nga nahitabo. Usa kini ka pahinumdom nga sa kalibutan aduna gyud mga butang nga dili nato makita. Apan kinahanglan natong tahuron aron kitang tanan magpabiling luwas.